Hello. Ay, ulo, grabe niya kahalhal. Hello. You want to come? Wala ka, walay tubig dito, no? Wala ka, walay tubig diya. Walay tubig. Lagi mo uko. Muna diri guys. Grabe ka init ning ilaha diri. Tanawang langgam, oh. Walay kahoy. Walay kahoy nga iyang mabatugan. Diri lang siya sa mga balay-balay. Wala magikahoy diri. Ang luoy kaayo, oh. Putik yung luoy, ah. Diha na siya tugpa. Luoy kaayo. Una, tanaw ra na, oh. Asa man siya kahoy iyang tugdunan. Katong sagbot. Walay kahoy nga ilang matugnunan dyan diri, ah. Munang sa balay-balay na lang sila manutong. Butangan rin ako nagtubig di si ubos di. Kaya dito sa Mardif, magbutang og tubig ko dito sa gawas, kaya na may iring dito sa gawas. Human mo gawas. Upan human. Diya, nagsugod na sila dira.